So ang pagsulay gitugutan sa Dios para motubo ang atong pagtuo sa Ginoo. Ang atong pasensya o kinaiya mapurma usab pinaagi sa mga pagsulay na atong maagian sa pagkinabuhi diha sa Ginoo. So ang pagsulay gitugutan sa Ginoo kay para nga mutubo ang atong pagtuo. So nanapalandaan nga benepisyo nindot na kayo. So dunay katuyuan nganong gitugutan sa Ginoo ang pagsulay nga atong maagian sa atong kinabuhi kay para mapurma ang atong kinaiya o ganang magkaroon tao ganang pagtuo o pagsalig diha sa Ginoo. Kaya kung wala'y pagsulay, pahayahay raman ta. Relax raman ta. Diha naman itong sangpit sa Ginoo pag grabe na ang sitwasyon. Mao na nga atong karang tanaw nga pagsulay, doon na maayo nga katuyuan ini. Mao ang pagtuo sa atong pagtuo diha sa Ginoo, ug ang atong kinaiya o pasensya mapurma diha sa Ginoo. No, kay ato pang nasaktan ang mao nga mga pagsulay. So ang mga pagsulay o tentasyon ato ang kining mapildi pinaagi sa paglahutay o paligay. So unsa ini? So ang pagsulay ato nang mapildi pinaagi sa paglahutay. So ang solusyon sa pagsulay para ato nang ma-overcome, so ato ginanglahutayo. So hindi mo katapad lahutay. E dili sa kalibutan, kinahanglan ta nga mulahutay. Kaya ang mulahutay, maunay maluwas, no? Ang pulong sa Ginoo. So ang tentasyon, dili kinahanglan lahutayon, kundi likayan. Hindi mo katapad likay sa tentasyon. Kaya walay hero pag-abot sa tentasyon. Walay haon pag-abot sa tentasyon. So kinahanglan yun na atong likayan.